Savior, even the mountain. My gosh, May hapon bay, kumali ka mag-gitar bay? Ay, mangapon bay na, may kanya bay. May ginang gitara bay. Balo kung mag-gitar bay. May kabalo ka bay. Inahan po kung makaton ba kay inahan kung alaga sa Ginoo bay. Kay nagingon mo gud siya sa libro bay sa Biblia sa Salmo 66. Bersikulo 1 hangtod sa 2 bay nga. Dayga ang Dios o tibuok kalibutan. Pinaagi sa singgit sa kalipay. Awitan ninyo ang himaya sa iyang ngalan. Alari siya sa mga mahimayaong pagdahigbay mo nang mong ganahan kung makatunbay. Amo ba bay? Sugod karon bay. Ganahan ko magalagad sa Ginoo bay. He can move the mountains. My God is mighty to save. Mo ganahan ta ko magkuan bay. Magpractice og gitara bay. Sakit na sa kamot pag-una bay. Oh bay, murang bugong na siya gugma. Practice sa gitara. Sa una, inangan sa kang masakitan. Sa ani mo makatunan. Hanggang sa dulo ng ating walang hanggan. Hanggang ang puso'y wala nang naran. Kung maumang gani na bay, ano kung gawato ng tanang kasakit bay. Para na ako makatun. Kung saan pang mag-un.